Higala, kumusta? May gabi na sabdiya kanimo sa atong mga kaigsunan diya nga nagsubaybay niini nga programa. Labi na sa atong mga kaigsunan sa Bukidnon nga bahin. Sa lain mang dapit sa bisan asa man nga parte sa Pilipinas or bisan pa man sa lain nasod nga nagsubaybay sa Jesus is Forever. Salamat kaayo sa inyong padayon nga pagsuporta ug pagsubaybay niini nga tulumanon diya sa atong Ginoo. O higala na nasadta sa inyong atubangan karon para sa pagpadayon sa atong buluhaton diya sa atong Ginoo og labi na ang pag-awit diya sa iyahang ngalan al mga alawiton para sa iyang kaymayaan. Og kining awit mga igsoon nakoy testimonya ni gamay kanang nay mga times nga gusto kay ka mangita sa presence ni Lord, nay mga times nga gusto kay nimo ipabati ang imong gugma diya sa atong Ginoo, pero gipa-remind ta sa Ginoo nga before nato siya gipangita, kita mo'y una niya nga nakit-an, o before nato siya gigugma na taniyan daan. Pangita tika apan ako'y una mong nakita, di guguti ka, apan ako'y una mong nadakpan. Ingon sila nga mika na uga, akong nasabtan, ako di ay ang hinungdan. Ipiliti ka apan ako'y una mong napilian, gigugma ka apan ang akong gugma layuras imuha. Ipiliti ka apan ako'y una mong napilian, gigugma ka apan ang akong gugma layuras imuha. Ingon sila nga mika na uga, akong nasabtan, ako di ay ang hinungdan. Ingon sila nga mika na uga, akong nasabtan, ako di ay ang hinungdan. Kining gugma, kining matagadlaw nga gugma,
kada buntagan na kining gugma, kining matagadlaw nga gugma, kada gabi na kining gugma, kining matagadlaw nga gugma, kada buntagan na kining gugma, kining matagadlaw nga gugma, kada gabi na kining gugma, kining matagadlaw nga gugma, kada buntagan na kining gugma, kining matagadlaw nga gugma, kada gabi na kining gugma, kining matagadlaw nga gugma, kada buntagan na kining gugma, kining matagadlaw nga gugma, kada gabi na ingon sila nga mika na uga akong nasabtan, akong diyay ang hinungdan. Ingon sila nga mika na uga akong nasabtan, ako diyay ang hinungdan. Oh, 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 Maayong gabi sa tanan dalagon ng Dios, mga igsoon, akong mga pangumustas, tanang mga kaigsuonan, mga alagad sa Ginoo nga nagawali sa pulong sa Ginoo, mga igsoon, ang bus niyong alagad pa bisya puing nagapadayon sa maong ministry kay kailangan mga igsoon nga mando sa Ginoo ang palambo or pagwali sa mayong balita sa tanang tao. So dili man tanan mga igsuon nato mahinagbo personal, pero pwede sa social media, sa YouTube o sa Channel 19 pwede nato nga ma-share ang kamaayo sa Dios sa kinabuhi sa matag usa. So ako pasalamat sa mga kaigsunan labi na sa Glorious Christian Fellowship, no. Kaming sad ang atong Pray Jesus Reigns karong third Sunday Pray Jesus Reigns sa Manolo, venue sa Open Bible Fellowship with Pastora Rui Nakano. Ang atong fellowship mga igsoon sa Pray Jesus Reigns, salamat sa Ginoo. Before maghimuta sa Jesus Reigns Bukidnon, adunay ipahigayon nga Pray Jesus Reigns diha sa Manolo Portage, Bukidnon. So ako nga ginaawhag, no, tanan nga nagasunod nining maong programa sa Jesus is Forever Ministry dinhi sa Christian Broadcasting Channel nga natay kuan panagdaig sa Ginoo mga igsoon. Adunay mga lima ka team ang mutugtog ana para magdaig sa Ginoo. Salamat sa Ginoo mga igsoon, no, sa program. Bisan pa natay trabaho sa church, salamat sa inyong suporta sa pagampo. Dayon September katapusan Domingo atong anibersaryo
sa church mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga another year na sad mga igsoon nga nakalampusta gikan sa trabaho or sa mga dili lang sa trabaho nato kundi sa mga pagsulay usab nga naato nga naagian. Salamat sa kusog sa Ginoo, no, sa Glorious Christian Fellowship. Salamat sa inyong suporta sa pag-ampo nini nga mao nga ministry, og bisan pa ang Bima sa balay-balay, sa mga pastors, mga bishop. Salamat sa inyong prayers. O ang church mga igsoon sa Glorious Christian Fellowship din sa Libuna. Salamat sa Ginoo. Padayon ta mga igsoon, no, sa maong mga buluhaton nato tungod kay hapit na mobalik ang Ginoo, ug kailangan mga igsoon nga kanang natay kadasig diha sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Ako mga classmate din sa 90 Psalms School of Ministry, schoolmate or dili man kadungan gyud nga nag-graduate, tanang graduate sa 90 Psalms, no. Maayong gabi sa inyo. Salamat sa Ginoo sa ministry, salamat sa Ginoo sa 91st silang si Randy Kati Coris, no, nga maoy nagbarog nga nagtudlo kanato diha sa maong pagpanarbaho diha sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. So ang mga kaigsunan sa Bohol, salamat sa inyong pagsunod nining mga programa sa Davao, sa Manila, o sa Hawaii, o sa tanang overseas workers, mga igsoon nga naagyapon nag-subscribe sa atong sa atong buluhaton mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Dili man ko maka-response sa inyo, no, sometimes wala lagi signal, wala wifi, pero salamat sa Ginoo, salamat sa inyong pagsunod sa maong programa. Sayod ko nga ang Dios magapanalangin sa matag usa. Karon mga igsoon, mag-share ako may tungod sa mensahe diha sa Proverbs 31. Sa Proverbs 31 mga igsoon, aduna lamay duha ka bersikulo nga gusto na akong i-share mga igsoon sa matag usa kanato. Kining bersikulo 8, nagingon din hibuka ang imong baba alang sa mga amang diha sa kaayuhan sa tanan ni atong mga biniyaan. 9, buka ang imong baba, maghukom ka sa pagkamatarong ug maghatag ka og hustisya sa mga kabus og hangol. So kini mga igsoon nga mensahe kanang responsibilidad na, no, nga ginapahat sa Ginoo sa ato nga kinabuhi. Dili ta magaingon nga kanang kita lang permi ang dasigon, kundi kita na pod ang kining mudasig nato sa uban. Dili ta magingon nga kita lang ang tabangan, kundi kita na pod ang mutabang ngadto sa uban. So ipagtanggol at ipaglaban ang karapatan ng mahihirap at nangangailangan. Ipagtanggol, ipaglaban ang karapatan ng mahihirap at nangangailangan. Ang verse 8 nagasulti mga igsoon nga kita mo oy tigpamaba sa mga amang. Daghan klase mga igsoon, literary, physically na ay amang. Nga di mangyud sila makaistorya, then ikaw ang naadiha sa iyang kilid, so ikaw maoy mamaba sa iyaha, makatabang ka sa iyaha mga igsoon. Dili ta moingon nga sala bitaw nga nahimo kang amang, dili mga igsoon, kundi angayan siyang tabangan tungod kay kaning kailangan gyud tabangan. Nga naman tungod kay kulang man siya, naman siya kapansanan, no? So og another mga igsoon nagaingon din nga katong mga biniyaan. Mga biniyaan, bot pasabot mga igsoon ay mga bata nga gipangbiyaan. Mga bata, mga igsoon nga walay gatiman. So, responsibilidad usab na sa matag usa kanato. Kung dili man ta makahimo sa pagtabang financially nga to sa ila pagkaon man mga igsoon, prayer, iampo nato sila mga igsoon nga naa sila'y pagkaon. Ug nay mga tao nga makahatag sa ila og panahon para nga maatiman sila. So, og kining gitawag mga igsoon nga kining maghukom ka sa pagkamatarong. Yes, tinuod na sa atong panahon karon
naamang gyud mga igsoon nga ginatawag nga kanang gani sa kaso, mga kaso no, naamang gyud mga tao nga instead ilang gi pangita ang hustisya, dapat justice ang para sa ilaha kay sila ang biktima, sila pa gyud ang mapildi. Sila pa gyud ang mapildi. Ngano man tungod kay usahay man gud, no? Tungod lagi siguro kay pobrera sila, tungod lang siguro kay wala sila kwarta. Pero ang Bible nagsulti, labani ang mga walay, ang mga mahihina o kanang mga pobre nga mga tao. Katong walay grado, no? Moto siya, tabangan to, kailangan ta as leader. Kailangan dapat ang mga abogado, kailangan dapat ang mga professional nga mobarog sa ilang katungod. Kay ang tanan nga nagabuhat niini tabangan sa Ginoo, i-bless sa Ginoo, panalanginan sa Ginoo. Naamay mga panahon, mga igsoon nga naay mangayo kanato og limos, no? Mangayo kanato og tabang. Sometimes sama ka na bitaw mga igsoon sa kinabuhi bitaw sa usa ka balo na niabot si Prophet Elias ngadto sa iyaha dayon nangayo og tubig, niya panahon bay katong ating hulaw, no, walay ulan sa taud-taud na nga panahon gani namala naman gani ang sapa, mga sapa, mga igsoon. So nangayo siya og tubig tungod kay uhaw siya. Ang usa ka balo siguro, no, na mo'y gipangayuan na siguro yung reklamo sa iyang sulod o siyang kaugalingon nga gamay ra kaayo ning akong tubig niya pangayuan pagayod, no. But ginasunod lang sa balo kay nasayod man siya nga ang alagad si Ginoo nga mao si Prophet Elias mao'y nangayo. So nihatag siya mga igsoon og tungod sa iyang obedience, tungod kay nagtuo siya sa Ginoo, wala siya kahugti o pagkaon o bisan pa tubig mga igsoon, tungod kay siya kanang nagsunod man sa kabubuton sa Ginoo. So dinhi nagasulti dinhi usa lamang mga igsoon nga gusto ipaabot sa Ginoo sa matag usa kanato kinagingon nga you should depend those who cannot help themselves. No, you should depend those who cannot help themselves. Yes, speak up for the poor, needy, and see that and get your justice. You know? So, ang giingon din mga igsoon nga kanang ato labanan sa atong labanan nato mga igsoon kadtong nanginahanglag tabang. Labanan nato mga igsoon katong dili tabang sa iyang kanang kaugalingon, di makabarog sa iyang kaugalingon, no. Dayon mubarog ta og kita mahimong speaker sa atong mga kaigsuonan, no, sa nanginahanglan og kita ang magpagamit para makakaplag sila hustisya sa ilang mga sulay nga nahitabo sa ilang kinabuhi. Daghan mga tao nga kailangan mga igsoon nga ato nga kanang ato nga tabangan, no. Daghan dili lang physically kundi spiritually pagyud, emotionally, no. So ang purpose ani, no, atong masabtan ang atong palibot. Masabtan nato kung unsay nahitabo sa atong palibot, no. Unsay kahimtang sa mga tao nga naa sa palibot. Naamay gitawag mga igsoon nga mga street kids, no. Street kids are mga bata nga naman na sila mga parents, pero sometimes good as wala gyapon parents tungod kay ang ginikanan bisyoso. Ang mga ginikanan mga igsoon, no, naapod kuan kanang gitawag og kapansanan, no, sa ilang kining kaugalingon. So naagihapon kailangan tabangan mahimutang instrumento para sa ila
Kay nga naman mao man gyud ni ang gitudlo sa Proverbs mga igsoon nga kita mahimong tigpamaba, no? Mahimutang nga kining matud pa nga naa sa luyo ni atong nanginang lagtabang. Ang alagad sa Ginoo naghatag ta og kanang mga panahon mga igsoon, siguro ado naman gyud kabisihan sa mga personal nato nga mga trabaho, pero salamat sa Ginoo sa mga alagad nga naay mga feedings nila nga ginahimo o ginabuhat mga igsoon nga no tungod kay daghan kaayo ang mga malnourished nga mga bata, no, nga naa sa gawas. Salamat sa government nga naanay mga feeding nila nga ginahimo mga igsoon, pero dili pa gyud tanan kay naa pa gyud mga igsoon nga naa sa mga hilit na kaayo nga dapit nga wala gani malista sa purpose, no? Dapat unta makabenepisyo na sila sa tabang sa atong gobyerno, pero wala sila na abutan, no? Kay nga no tungod kay naa na sila sa lagyo na kaayo nga dapit pangpang o wala na naadtoi. So naay mga sitwasyon nga sama ana, no? So muna nga ang kailangan lamang sa mga leaders, kailangan lamang sa mga pangulo nga naapod tay mga schedule siguro nga di man ta moingon nga kwartahan, di man ta moingon nga daghan kaayo ang nasa ato. Praise the Lord kung nadato ta or nakwartahan ta kay ma-share nato ang blessings nga to usab sa mga nanginahanglan. Kay naa man gyud mga tao gyud nagkasakit pa niya, napay mga anak, maglisod na gyud sila og kaon. Siguro makaingon ta nga sala man pud na nila tungod kay wala man sila nangandam. Yes, tinuod na mga igsoon kay problema nila spiritually kuan man gud sila, spiritually dead, no? Wala di man na parehas sa ato mga igsoon nga na born again or na bag-o diha og nangalagad sa Ginoo. Kay ako sa mga igsoon sa una spiritually dead man ko ngano tungod kay ang nasa ako ang bisyo, ang sugal, nasa ako mga igsoon ang kanang mga kalibutanon nga buhat. Salamat sa Ginoo kay na-share sa ako ang pulong sa Ginoo sa John 3:16 nga gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod niya na iyang gihatag ang iyang bugtong anak para si bisan kinsa nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Sa akong bisyo sa una siguro nakahawid na sa ako, so pwede kong malaglag ato nga bisyo. Salamat sa deliverance, no, nga nagtuo ko nga ang gihimo gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo dito sa cross mao ang paghatag na kog bag-ong kinabuhi mo na nga nahimo kong instrumento nagawali sa mensahe mga igsoon nga naman tungod kay ang Ginoo wala siya mausab sa kinabuhi sa matag usa kanato. Kanunay siyang nagtan-aw, omnipresent, omnipotent, omniscient God. Walay nalilong sa iya gani. Gabi grabe nako nga ubo mga igsoon kay apektado ta sa trangkaso bisan nagawali ta sa paggagamhanan sa Ginoo pero naamanggod ta ani nga kalibutan apektado gihapon ta ana. So nagsulti ko sa Ginoo, nagpray ko sa Ginoo nga Lord kung padayon kining ubo nako Ginoo maglisod ko og wali sa TV. Akong gipangayo sa Ginoo, so Lord, I pray for your miracle. So natingala ko mga igsoon, yes, matingala man gyud ta kay kanang sa sunsun kaayo nga ubo dayon pag mata nimo sa buntag murag na kanang ang kaayuhan ba gihatag sa Ginoo. Napa may gamay karon pero nakawali gyud ko sa inyong atubangan. But pasabot ana nakadungog ang Ginoo sa akong gipangayo sa iya. Ano? Nakadungog siya sa akong gipangayo sa iya. Ingana ang atong Ginoo sa diha nga mubuhat gyud ta taliwala sa mga pagsulay sa sitwasyon sa ato kinabuhi. Ang Ginoo naa siya mangison maminaw sa ato. Ako gahapon nagwali ko sa usa ka panimalay nga dito na held ang atong gitawag nga cottage prayer. Ang giingon ko mga igsoon nga ginagamit ta sa Ginoo na ay mga masakiton nga giingnan nato nga mga ato sa simbahan na ayos sila. But pasabot mga igsoon nga gigamit ta sa Ginoo nga
mahimong kaning naga-announce sa ila nga sulod mo sa simbahan para makaangkon mo og kaayuhan. So nisulod mga igsoon sila, nisulod din naayod sila kabalo mo unsang klaseng sakit nga ilang giantos, cancer nisulod. Pero atong panahon na mga igsoon dili to ako, ang Ginoo ang nagapasulod sa ila sa church. Muna nga kung ako lang siguro mga igsoon, gusto gid nako tanan masakiton, tanan gyud akong sultian. Sulod mo sa simbahan para mamaayo mo, no? Og ako, sure ko nga dili ko makaayo, pero Dios mga igsoon ang nagamit kanako atong panahon na muna nga nakaangkon sila og milagro. So, dinhi mga igsoon, kanang masabtan nato kung unsa ang kalagayan ng ating lipunan at ang ating tungkulin na dapat nating gawin. So, na ay mga panahon nga wala gyud masulbad mga igsoon, pero kailangan lang lamang nato maibaw-an nga naatay kusog nga ato nga ipagtanggol or ato nga labanan ang mga mahihirap. So, salamat sa Ginoo mga igsoon, no? Tanan nga wala nagdawat kay Jesus nga Ginoo og manluluwas karon mga igsoon, ato nga dawaton si Jesus. And then kung naamay sakit balatian sa inyong lawas, magampo ko para sa kaayuhan mga igsoon. Hallelujah. So, sabat sa akong pagampo mga igsoon. Amahan nga Dios, salamat nining dapit sa kagabion. Nagapangayo ako og pasaylo sa tanan kong mga kalapasan. Gikan sa hunahuna sa pulong ug sa buhat, miduol ako kanimo Ginoo og nagsugid sa akong baba nga ikaw Ginoo og nagtuo ako nga ikaw nabanhaw gikas mga minatay. Then maluwas ako. Sumala sa imong pulong sa Roma 19. Lord, salamat sa pagsulat sa akong pangalan sa libro sa kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. So, tanang nagsakit, tanang nagbalatian mga igsoon diya sa Isaiah 59 versikulo 1, dili mo bu ang kamot sa Ginoo nga dili makaabot paghikap kanato og dili usab mga igsoon limitado ang iyang gahom nga dili makamilagro kanato mga igsoon. Ang giingon diya sa versikulo 1 mga igsoon sa Isaiah 59 nga ang atong sala maoy nakababag nga dili makaabot ang milagro sa Ginoo. So mga yu tagpasaylo sa Ginoo. Amahan nga Dios tanang nagsakit, tanang nagbalatian, naaman silang balay, naaman sa ospital karon o Dios Lord God. Labi na ning nag-prayer request Ginoo Lord God si Maximo Bakasmot Ginoo nga naa karon sa ICU, naglisod siya o ginhawa. Ginoo Lord God, I pray God Jesus sa kapasayloan sa iyang sala, iyang mga kalapasan gikan sa hunahuna sa pulong ug sa buhat. Nagaampo ko Ginoo nga milagruhan mo siya o Dios karon nga naa sa ICU. Nagampo ko sa ngalan ni Jesus in Jesus mighty name. Hallelujah. Nagpray ko sa ngalan ni Jesus. Ikaw Brother Maximo, mamaayo ka gikan sa imo karon nga sitwasyon, gikan karon hallelujah nga naglisod ka ginhawa mo balik ang imong normal nga ginhawa sa ngalan ni Jesus. Father, salamat Ginoo nga ikaw naghikap kaniya karon para nga adunay kaayuhan, ikaw magmilagro kaniya karon para nga naa Ginooy milagro nga iyang mabatunan sa iyang lawas. I-bless ang mga doktor, i-bless o Diyos ang tambal, tanan o Diyos nga mga paraphernalia Ginoo, unsa man ang mga instrumento nga ginagamit o Diyos Lord God. Lord, thank you for blessing them, Father God, hallelujah. Sa tanang nagsakit, nagbalatian o Diyos, salamat sa pag-ayo, salamat sa pag-ayo, sa ngalan ni Jesus among gi-rebuke, hallelujah, ang espiritu sa tanang klasing sakit gikan sa alimpulo pa isla palapa, labi na sa among igsoong Maximo Ginoo. Salamat sa pag-ayo, dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Wala na tayo panahon mga igsoon.
hangtod sunod panahon. Maayong gabi sa tanan. Amen.